Me? Saan ang problema, men? Eh? Eh? Na may love triangle, me? May love triangle mo duha? Mura magdistansya kaayong usa. Mura og nagunsa ba, nagmahay siya. O kinanglan bagyong magpaliw siya gamay. Ing usa man yung sabot sa usag-usa. Una-una lang ang usa, sunod ang ikaduha. Me? Mao ba niyang uso karon sa mga mimi? Ha ha ha. Thank you guys. Drama balak-balak